Igat sa Tagalog, kasini, kasini, lamok. Sarap to guys pag na-process. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasini, kasini, sarap to guys. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasini, kasini, lamok. Sarap to guys pag na-process. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasini, kasini, lamok. Sarap to guys pag na-process. Ilang kilo na yan?
Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamon. Sarap to guys pag na-process. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamon. Sarap to guys pag na-process. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamon. Sarap to guys pag na-process. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamon. Sarap to guys pag na-process. Ilang kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process. Ilang kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag process. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag process. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong.
Sarap to guys pag na-process ang itlog. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang itlog. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang itlog. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang itlog. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang itlog. Ilang kilo na yan? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process. Nakakilo na yan. Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process. Nakakilo na yan. Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process. Nakakilo na yan. Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang nakakilo na yan. Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang nakakilo na yan. Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong.
Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kakilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kakilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kakilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kakilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kakilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang ka kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong.
Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong.
Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang luto. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang luto. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang luto. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang luto. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang luto. Ilang ka kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kilo na yan? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamung. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamung. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamung. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamung. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamung. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang luto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang luto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang luto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang luto. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong.
Sarap to guys pag na-process ang itlog. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang itlog. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang itlog. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang itlog. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang itlog. Ilang kilo na yan? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang pagluto. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong.
Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kakilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kakilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kakilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kakilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong.
Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kakilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kakilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kakilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kakilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kakilo na yan? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong.
Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang ka kilo na yan? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, labong.
Sarap to guys pag na-process ang ilang kakilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kakilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kakilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kakilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kakilo na yan? Apat.
Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo na yan? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kakilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kakilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kakilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kakilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kakilo niya? Apat.
Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kilo niya? Apat. Okay. Igat sa Tagalog, kasili. Kasili, labong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kilo niya? Apat.
Hindi mo na, oy. Ilan siya mo kinukuha mo dyan? Isa? Dapat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Sabi mo muna ko lang. Mega. Mega. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, lamong. Sarap to guys pag na-process ang tuyo. Ilang kilo niya? Apat. Igat sa Tagalog, kasini. Kasini, lamong.
to guys pag na-process ang ilang kilo na yan? Apat. Igat sa Tagalog, kasili, lamong. Sarap to guys pag na-process ang ilang kilo na yan? Apat.